Wala pa gani na agian ang dalan apan nahanaw na ang pipila ka bakal nga railing sa Davao City Coastal Road nga sakop sa Barangay 76A Davao City. Human matud pa gipangkawat. Ani ang report ni Argil Relator. Nindot unta tan-awon ang disenyo sa railings nga bakal sa tulay sa Coastal Road nga sakop sa Barangay 76-A Davao City. Apan ang kadaot, pipila na lang ang nahibilin, human nahanaw na ang railings. Wala pa pagian sa mga motorista kini nga segment sa Davao City Coastal Road sanglit dunay mga parte nga wala pa natapos. Apan kung tanawon kini nga tulay no, brand new ni siya apan daw gi-abandona na sanglit nahawa na kini nga parte ug nangawala ang steel railings. Gani ato makita din nangabuslot na ang semento. Di mailhan nga gitil-til gayud ang semento aron nga makuha ang bakal. Lakip ang parte sa bakal nga perimeter fence nahanaw na sab. Sa unahan, makita sab ang abo gikan sa gisunog nga gipangkawat matud pa nga electrical wires sa mga poste sa suga sa lugar aron makuha ang bronze. Sumala sa DPWH 11, gireport na nila ang maong mga kaso sa pagpangawat ngadto sa kapulisan ug sa mismong barangay. Of course, we have no choice but to replace them no kay part man to sa safety features sa atong infra. Sa karon dako gid kayog matabang ang atong mga barangay no katong kung asa nahimutang atong mga proyekto ug katong mga police stations kung asa ang under ang jurisdiction katong ato ang mga portion sa Coastal Road aron maundang ni. Naman ato ang kapulisan diha, sir, taas magud kayo ng Coastal Road. So natay mobile diha nga mag-monitor na pud tay pulis nga ginabutang diha. Pero all the time man good sir no nga in every kuan diha sa Coastal Road na atay ibutang gyud diha. So kailangan gyud nato kanang tabang sa barangay. Sumala sa opisyal sa Barangay 76-A, naa na sila'y mga nadakpan nga nangawat o gipasakaan na og kaso. Sagad man gud kuno, mga minor de edad ang ginasugo sa pagpangawat. Ang mga bata is sugo sa ngadto sa mga kanang ginatawag na pud nga jump shop. So ang jump shop karon tulo ka jump shop karon nga identified nga gitudlo sa mga bata nga namalit sa ilang mga tinawa. Ako pong itatawag patawag nga ako dito sa barangay o nga giwarningan. Nasuta sa matud pa nga dunay kalambigitan ang usa ka security guard sa mga insidenteng pagpangawat kinsa gitangtang na matud pa sa kontraktor. Magpabutang na matud pa og barangay police outpost sa construction site aron maoy magbantay. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.